Team Kulira. What's up guys? What's up guys? Kami na naman ito. What's up? So what's up guys, nagbabalik Team Kulira naman no. May bagong challenge na naman kayo. Hindi na namin acting pa. Spicy chicken noodles, pinakahalan sa tanang kalibutan guys. So tabangan mo nila guys, lutuon na mo nilituwa sa area guys. Itong ginalutuan na mo, ginasutingan na mo guys, ang amte guys, guys. Let's go! Meanwhile, Say what's up guys, so nakoy gipaabot na pan guys na kaldero guys. Magluto ni og kan guys. Samyang guys. So, shoutout ko Boss Wakin. Hoy, lipat guys, yung pensa dapat QR code dun no. Boss Wakin naman lakas guys, so guys. Supportive guys. Buka lim yan eh. Shoutout ko Katonyo Kulira guys. Kabalong mahaling guys. Sunugan ko ng balay nyo. Andito po tayo ngayon. So marami kami kasama ngayon, kumpleto ang ay wala dahil ado dahil katong gamay kay na putot. Gila guys, maarang ganyan. Wala, mas Asa posible to? ako. Mas posible ako. Dali ka. Dali ba? Sa. Dapat ba sumana yung camera kay dapat magigayiga ka kay para katawanan ba. Ay. Ulo nun. Yung sigbang kita video, pag dito mo video. Sumanoy, may video eh, sumanoy. Ano na yun? Hi guys. Pasigahin mo, mag-date muna kami dito ha. Hi guys, kapoy na kayo rin guys. No, kapoy daw. 1 minute ay magkita. Pagay na bukal, kapuyan na ka. Samyang mo. Wala kay labot guys. Guys, ay kay labot guys. Favorite ayun guys. Wala kay labot guys. So ayan po ang aking asawa. Asawa. So guys, tabangin niyo kami guys oh, kasi lumakas na siga guys. Yan po, hindi pa bumukal oh. Dagang tubig. Dagang tubig. Tingin mo dyan to, sutso. Kayawa sa mo to. Mas tagpak kita dyan. Oh, ito na. Karon pa ka, hisiga na. Okay. Sobre. It's a prank. Ulod guys, ulod. Bitok. Iyo, di kan kasi ulod no. Otok. Ano, hindi siya dayo. Otok. No? Daw guys, kini daw guys. Abre na ni guys. Ayo guys, ayo mor. Wala. Sirapan. Ha? Wala likpan sa sos. No, dro. Mana man dani ko anday siya guys. Libre. Ay tinidot siya guys tapos Chilyo guys, oh, libre na po. Ano? Guys. Ilaw pa ito guys, ilaw. Gusto nyo? Ilaw. Saka. Ako na lang. Di yung tutok sa bulilaw, madili bulilaw. Baan, bilis jam-jam bo. Jam-jam po yung sa'yo. Abre Jim. Ulit kayo. Hi guys. Malukot pero Kapit na naman guys. Dali sa taron guys. meanwhile, Man min down. Habang tulog. Okay, 1, 2, 3, go! Ako na isa. Lagi na ko.
Ika na yakan nyo ka na. Eugene. Gi, kaon. Ang madaw ka katag ko na 20. Kuha lang masin nyo. Mga anak na ko guys. Hindi na makaya pa. Oh, lamig ang kaon jam mo. Later. Sige, banat mo. Oo, kapit sila. Ano ba oh? Di ba? Ngaon mga mo. Oh, sige mo na. Napa to sulit to? Wala na. Oh. Sige, kaon. So guys, tilawan po na ako ngayon guys. Eh para makatilaw ko pa guys. Wait lang. Igawas ang... Halang to guys. Halang na. Halang nila ipan mo. Siya kaon dia. Kau kang ka? Dali kaon. Dali ba? Dali. Kaon ka? Kaon sila. Kaon ka? Ha? Ha? Tubig ba tubig? Ganyan. Wala na? Tubig. Ha? Tubig. George, namatay ka ba? Sige, pagkano? Dodong. Lang. Dodong. Wait lang. Dodong. Anak, kalau saudara kain na siya. Oh? Sige, paano na? Oh, lagi. Sige. Ay, buta sa imong kamot sa mata. Kaon ka lang. Kaon. Ikaw to. Abi, nanakak ko ba? Sayang yung may. Sige, kaon niyo, kaon na. Halang koy. Halang koy. Loko. Ha? Ha? Uy, basaan yung glawas, uy. Jem. Oh, siya yung maingon. Halang tayo. Ikaw. Ayan ba ito? Yung! Yung gatas mo yung! Gatas, ali! Gatas sayang sana gatas. Gatas! Suwak, dali! Tubig, bi! Tubig, dali! Eh! Guys. Ah! Bawa ano eh! Magano? Hilang guys. Guys, ini. Jangan magado, atunan na siya. Hilak. Guys. Ayaw ko na. Hilak. Water! Tingnan mo ba? Tagod mo ba? Tagod ka pa ba? Kaya alang gigi mo no.
Hey, so what's up guys? Dili na naman ang challenge guys. Woo! Way na ka daw guys, way na pilde. Palblatanan, tabla. So guys, maraming salamat sa panood. Utan, nalingan mo sa mong challenge guys na. Birthday nga lang na guys. Tara guys, oh. Wagi pangurot. Gusto sila kuhan guys sa aming challenge guys. Gislingan ako sila guys. Gislingan ako sila guys para usay reaksyon nila guys. Sige sa pangakit ako sa aming challenge to, sa aming challenge to. Sa aming challenge daw to, ana. So gipaitan na sila ganyan guys, sila ko guys. Pag mouth ko guys. Yata na ko yung gusto nila. So guys no, sobra sa kahalang guys. Gihurot guys, kay sayang guys. Tag 99 ang isla guys, duha mong ipalit na gidungalag. Tulo ka pasit kanton kay para daghan siya guys. Maraming salamat sa panood guys. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe, like, and comment para ma-shoutout mo sa akong channel, sa akong YouTube channel guys. So, click the notification bell para updated ang lahat ng manonood natin. And don't skip the ads guys, kaya para makatabang ka sa akong mga kauban guys, na mga bata guys. Gusto ko tabangan sila guys. Peace out! Bye!